Guys, maadjong Lunes yung tanan. Maadjong oras sa tibok kalibutan ang katulabin natong nasa Linasod. Dinaday ko sa labasan guys kay walking ko. Solo flight ko karon kay biyahe nas undoy kasi nanay wa pa ni uli tapos magdaong. May pagawas na guys alas 7 parang bugnawag hangin. Pero nanay siya init. Ato pong susihan karon guys sa katong nasunog gahapon. Asa to dapit daw. Dan ako dari dapat sa highway, dari dapat sa pilahan sa jeep. Napil day pod ni kasunog ning dari guys. Kaning dapat sa pilahan sa mga tricycle. O ang nagasunog hapon galibot-libot tig sunog hapon ari. Dari puta sa pikas tan-aw dres dapat sa padung sa housing. Ni si jag katong gahapon nga nasunog guys kang nastenga na. Kani guys, mo ni siya. Pang rajud po di ay. Katingalahan po guys kay das tengah nagunang sunog. Ning tabok na day po dari kadyo. Kidugay po to nagapula tong bumbiro gahapon ba kanina. Sila itujo kuno sunog kay damas tengah nagsugod og kadyo. Init na siya guys. Hasta sa adlaw dari dapit pero bugno kadug hangin. Bugno pa kadug hangin mo nagtalikod ko kay arong murag maintan pag hanglikod ba kay. Bugno maghangin. Pero datos bay ingaron igang-igang na siya guys. Lahi ra mo po dari kay bakante man ang napi mga sagbot ba mo. Sa hangin. Uya lamas mga saging pud nga sunog. Sayang lamang mas kay manguha mi danig dahon. Ikan diha guys, mo na si Janet to. Lagbas sa tos pikas karsada ang gibidyohan gahapon ganing tabok pud nga kadyo tabok pud dari kadyo mo nigagianan among agi-agian libutanan mo ni si dapit sa pilahan sa tricycle guys nasunog day pud ning apil gahapon. Mode nga aram lugar sa kadug bombero sige banha-banha gahapon. Dagan kadug pasahero guys padung sa alabang pila rang taas Karag jeep ato. Karag pila taas. Lunes na manggudon guys. Sa pila. Kaya na de ko subay guys yung ulit ako kay kuan ako kanang gihangat ako dya guys unpog ko kay ang ina magukugan niya pag tubig sa pud ning lakaw dyan ulit ako isa naman po ko ka oras ato guys kay kuan naman alas 8 naman kapin gihangat ako nilibot-libot dya guys na pug ko maning ulit ako nagilis ko dito sinina kay gipaningat ko naghuwat pa pug kong nanay kay tuan What pa si Jag mula gas ante. The next morning. Medyo matis yung tahan guys. Sa may supa dia. Sorry mi. Guys, ang magahe kay nakaigit na pod. Diagkon guys. Sunog. Yes. Sunog dihas Domingo. Sang adlaw. Dali na dyan dapit to. Kasada hiwa na mga bahay niya. Sunogon mo kunin lang mo patay nag kugon ilan lang sunogon ba tujuon sila pa nilang sunog siguro kay pati maglitos labasan na kani may kuyaw guys
Kanina, daning partiya sa pastry. Kanina. Kung ko yung sunugon o matay na kay dugtong ras dyan Kanina. Ito po, mga bahay na ni. Nawara ba nila hinloy hinloy ilang likod. Di ra ba mo balibad din kadyo og mahinadyak na. Hinajak na mo gara pag hangin hinunog kusog nga. Kaya patay-patay na po niya. Kapit na sama. Magkapit na po niya sunugon. Diyan na miss. Labasan guys. Sa taas nagadlaw guys, arang bugnaw ag hangin. Alas 8 na ang takna. Sa ba pud ka? Ano ka hangin guys? Darang sunog guys. Kailan mo ni Joon sunog guys kay kuha nagsagbot ba? Nalamay tanay jag mawiran. Kanang nay mag-maintenance ba kayo masuri ko finance. Ako kadag sa sweepstakes. Ako tayo mag-finance. Mawir ka na si Mana. Okay. Musik man. Init nang motobang sa adlaw guys pero bugnaong hangin. Sorry pa sa gudto na kay. Tatay nga daw. Kuan. May exercise. Sige na ra panipan ng isa. Di tumbling. Isa na lang mga bayar to. Pagkino na no? Bye kita na. Sunog nila. Andag na. Diyan na may speakers guys, padong sa phase 1. Narimiyagi kay. Libot-libot. Diyan ipalit may kuwan dia. Ganahan na ito pa yung tanaws. Kanang dagka-dagka ng limonsito. Limonsitong dagka. Tawag sa Tagalog, dalandan. O kuwan sa tawag sa mga kay kuwan man. Duha, sunkiss o citrus. Citrus bitaw ni citrus. Angkis. Diyan pa yung okra. Balik 20. 20 na? 20. Napo ka buok. Lucy ka buok. Malas ko. Nabuti pag sunog rin, no? Nagsunog guys. Yung tabok ko sa pikas. Yan na rin miss bye guys. Gipalit na mo mura jud kuno limonsito, ara jud kuno asluma. Beto kung kadto dagana mo jud ani mo dagana kay ni atos ang tilaw og lamian ba. Nyukul kan. Mao tog update sa sunog guys, sunogo na jud siguro mi dire. Bitaw. Gas naman nila, ito may manggol ka adyo. Basta dami sa gimog kana ni aslum. Ang bagnaw. Gubaan mo pudaan. Kami ba? Shout out deko sa katong niingon og nasang kumin. Madu kuno kay ni Ari ag Mamang Aisa. Ni Ari guys kay ila malagyan ta kuno tong adtuon kay ug sila mo atos nanay duha sila gasto kadtong pamilite. Siya na lamay ning Ari kay rong agi pamilite nila sanay, pamilite na lang pud ni Japa uli. Madu nang pag gairong nakaari sa dari, nakaari pud na. Uli pay pukog na imo Ari dari guys. Ikan laging panagsara tanay bisita, panagsara na mo duaw na to. Madu kay nakaari. Diyan awa na mahawiri kay nas jay duty karon ay. Wala ka bakod. Chat karon. So mahawiri kay gidya kong duty kay 3 times a week man kuno. Pala sunay. Mo tangking nas. Nagchika dai mig hapon si Ma'am Almalim among son mami sa among lituluan. Oh, nalang Ginoo, ingon si Jan nag-arang bagaan ako nagsunog dito sa ila. Diyan kong gisendan og videos ba.
Kusos da sa damgura mo dyan na masuwa dyan ng ingana. Ang baga ka yung snow dito. Pero na ako pitaw nga tiga na maghakot sa Wisconsin mo itong ila sa Milwaukee. Da si Ate Sherry pod, kain tong Ulrich nga na si sa Arkansas. Arapong bagagi lang snow. Mag-ingan si Jag, ali na mo kay maghimong tag-snowman. Mao ding bugna po diri sa Pilipinas guys, kay hinungaw des laing nasod kay halos sa laing nasod nag-snow jud sila. Ano tapos makasuway pag snow ang Pilipinas no? Magsigwan po nga, Christina Arroyo, di po sa kunong trabaho, kaya di ko ka-drive, kaya dami ko kasada. Kasi Ma'am Alma kay nag-drive man gihapon. Asa mo trabaho ko? Ijang gipakita gapon sa video, nag-drive gihapon siya, pero na ako pitig ana mo kot-kot sa snow nga nas kalsada. Ana man kuno paghakot. Ay ma'am, kumusta naman ka diha ma'am? Amping kanunay sa yung mga lakaw. Labi na sa kadung trabaho nga nga nag-enjong kuan karon, weather. Ang diri pod guys, taas kadug adlaw pero bugnaw pag hangin. Dili mo mapilag kay niton. Dili man pud ta panington hinuon kay bugnaw maghangin. Kaya dito nangutan na sa ang vlog dasang adlaw o gahapon mo to dasang adlaw nga. Amo ba kuno ng mga silingan ng mga bataa atong gipakaang undoy. Anak dari sa among silingan ug ato puspikas silingan. Nana naman dyan sila guys diri sakad pa sa una kay hilig man sa undoy pagkaag mga bata. Mao nang ana dyan na sila sudsudani. Kay labi nagkan natin nga naman dyan mga bata basta na makaon. Magkuhan dyan na sila. Sudsud. Diya kay looy man pag kayo mga pag nga buntnas. Huwag na alam may kapakaon. Pakaan alaman. Itong isa na tos unahan dapit. Itong batang laki. Agatong baji na to dari sa mong tapad. Tapi niingan nga siya isa kuno di kuno ikalimod liwat yung kuno sa inahan. Liwat yung bitaw sa isa guys. Sa isang inahan. Nga maupod ang binabaan. Kaya ingan po sa ante lagi nga buangan lagi kuno po siya sa una. Maupod niliwat po niya sa isa. Sa katong niingan po na nga liwat de kuno ko ni alits. Liwat kuno kong tits alits. Aw. Naingan dyan maliwat guys. Kaya hamang ijaan. Aw. Nade ko dugong burato de ay. Dede ko antipas. Kaya liwat mo ko sang ijaan. Nga piniingan nga mayon takunog palangga si Aisa sa jang mama. Palangga man sila guys kay wa may kuan. Wala man jud sila nagkaban-uban kay lahi-lahi magilang gipangpuy-an. Pila kuno ka magsuon sila Aisa. Nangutana na si Ma'am Ritzel Basali. 5 sila guys kay igsuon. Isa ray baji. Ay isa ray baji. Isa ray laki katong panganay. Dares. 4 sila puro baji. Swerte sa mga bata may kapitbahay na mababait. Aw, hello Ma'am Jocelyn. Buotan man jud mi ma'am basta dila man unahan. Pero buotan man gihapon kay bisag way maadjong buot kay pakanon gapon undoy mga bata ug nadari. Maluoy pud sa kay mamay jang naandan. Basta na lang may ikapakaan kay nga naman jud una bisagan sa kagamay sa imong grasya ug imong i-share. Naman jud gihapoy mo abot na grasya di jud ka mawad-an. Kay para sa uban ba nga sigig tipid di na halos mo kaon kay arong di mo tag kwarta ja mao mas gihapon kay sa tipid wa ni kan kaon wa man gihapoy kwarta. So pay mo kaon na laman kay di pa mabuntas. Si Ate Sherry kain tong Ulrich niingan nga hapit na jud kuno kong mga anak mailhan kuno sang postura. Hinahinay diha og ready sa yung mga pang emergency kit kay indag makalimtan nimo ag itnap. Nawa dyan kang dimalas tay og itnap may kalimtan kay nawa na gadi kapal naman ti day ni ron. Gagyo na og andam-andam ti ag mga gamit ni bibi. Uhay pag-aho. Wapa ko kapalit og mga sanggatoy og sanggalat. Kaya kang bibi may ang gipanguna. O dali ra man pod no nang aho. Palit na lang mag disposable nga panty kay aron wa nay labhon. Asa ka na mapalit ng disposable nga panty? Hello, Onson. Aligre ninyo pa og undoy. Nice couple. Naman dyan po na sila gudit kay masudsud lagi darin nga. Naman lagi po ko istak-istak ng mga biskwit nga na kindi. Kaya ba makagbata nga mga raman dyan po na ikalipay nila nang na makain. Jiliis nga na. Lagi pong isay nga mga aning dyan. Mga tanong pang undoy nangaon na ba ni mo nga mang pagwa.
Unang ugnay katapusang salin. Aw. Ug naapay sobra di. Kan na lang po. Nagbalik-balik jud gihapon. Labi na siguro katasan na makanahon na sila makakaon sila ari. Katuri nang utan na nahag asa to dapit at mong nasunog nato dari sa among kuan guys sa labasan dari sa bakante bitaw nga. Dapit sa mga gianan padung sa karsada, padung sa highway. Kuanin nun po si Ja guys, mga sagbot. Marag ilang sunog kung karon siguro mahinlo, nga hadlak manggutpod kay sagaghanong hangin ba. Nandiyan mo tabok na sa mga bahay. Pareha nandiyan po naman sa una nga angin ras basurang gisunog na ugdaw ming tanan. Kuan mi ka pamilya sa una na sunog 20 sitim sa to. Dito pa mis Blue House. Angin ras basura ja ning silab na ag mga kugon. Anto diha sa mga bahay. Dala itong mga bahay sa una kay napay nagtabil-tabil ang trapal ba. Motong dali ra jud mo siga. Na dikit-dikit pod. Alagi nang karon guys mga kog na trauma ko sunog sa una makadengag galing kog na murag piti-piti nga mga nagsiga bitaw na sunog. Makuilawan ako di na ko katuog kaya nga ako res maabot mo Canada ni sama. Ug daw na punta dani. Di ra ba jud lalim masunugan. Higda naman ni sa unag duta hapin ng trapal. Gaway atop-atop. Shout out po ko nila ni Monsyog Star sa Switzerland. Nagila po, nag-snow po, nagila dito. Grabe pong bagaag snow. Amping mo diha kanunay Mons. Labi na sa imong pang inadlaw-adlaw nga kabisihon sa trabaho. Baga pagkadog snow dito sa ila ha. Halos lagi tibok nasod siguro lang nasod dito nag snow. Unsa man ning ilang sangkis guys nga magwang ra man is limonsito. Grabe mga asluma. Pag 50 ra ba dyan kilo? Di man dyan matabang guys. Grabe man dyan asluma. Di mo kung aslam. Limonsito ra man dyan siya. Minta pag limonsito mahinog kay tutang Hayam kayo? Ano? Naman? Lagi ako? Di mo kung aslam. Matabang. Tamis to guys. Amo na aslaman ka kay imo mga sup-sup. Yung mga sup-supon. Tubag hang lingag-ngagan. Lamado. Tamis ka dyan murag kuan orange. Orange mo to. Mukhang kag citrus. Ang usap nimo, imo nga pili ko sa pag liso. Ja. Hi Ate Let's Abibas. Pato te kay hapit na mo makabalhin. Daon na tadari. O makalugar may makalaag Miss Injo. Daon ra man mos palingkit di ba sa housing. Kakasulungon sa Injo te kay mga Bisa jukog. bibas ka to ni ari Mga dai. jukog kape. Di katubag taganti kira. Tunggi. Kuan ko ni jag Kinsa bala to ni ari dai. Jollibee. Si Ate man to, si Ate Bit man to. Ah, si Tibet ay. Pero kung taganti kira nga kailan nila Neil. Tibet asa na magkaron? Baw, Ate Bit hara. May balita. Si Ate Bit Bitas. Kung taga Subayan ba to siya? Sila Kuya John Ayag o si Ate Bit. Ikan sila buhol dito sila nagpasko. Itong nas Cavite. Shout out ko nila Kuya John Ayag o ni Ate Bit. Ang pamilya dahas Cavite. Kumusta naman mo diha iya o ate? Kumusta mag-inyong bakasyon sa Bohol? Kami abto sila ka nagsuroy-suroy nangaligog dagat dito sila Bohol Mirror of the World. Nagdaman sila sakdanan ng uli. Ngani man to sa una nay, sila Kuya Joe nagdagsakdanan. Kami ra bagsakdanan. Katong jaming gipalitag koan, kalan. Wa mo tilapok tong naari sila pero lisod pa to kaadyo kay wa pa kadyo tambak, no? Lubak-lubak pa. Dito pa agis pikas. Ano yung tagbo?